Ingnatan mga ganyan eh. Ako pinakesog dire. Ako pinakapugi. Ikaw. Ay. Sir, mong utang, sir. Uy, utang sa kwa. Basta ang tinda, dok. Ha? Giikan ko dito kapoy kay ko gilimnon. Grabe kambog tawanan, no? Ilimnon akong gusto, ha? Kani, imong tinda dali. Hatag sa kuwa. Pero way kulata. Kaya ko ilimnon dayon, na. Kedugay ka. Mga labot sab nimo. Kaya, uy! Sama mo, isog mo. Pagtarong mo diri, kita mo, ako yung amor, Uy! Wow! Moningon yung pinakaisog. Ako ng sudlon. Sa isog diri. Ako isog diri. Ha? Basta magisulod man na ning balay ni General. Kanang tawhanan na hambugiro magud. Na, dakpan ko na siya ron. Isulod-sulod siya diya nga. Dakpan yun. Tensya na kayo, sir.